Amel. Amel. Hi guys, good morning. So for today's video guys is dahil namin nakasakay sa TVS or bao-bao kay karon guys is muli mi sa Carmen kay akong bana is nanawag na kung ganas adaw na mo siya ulion sa bye. And then sakto masad kayo guys kay karong adlaw is mao ang among sabot sa igagon ni Kevin nga karon may ako haon og balik diri sa Sibelia kay naguat si Romano kaoy sa baan kayo. By the way guys is mo ni ang plaza sa Sibelia and then kanya is munisipyo then mo ni ang kuan sawang sa Sibelia sentro merkado. So giusog na last I think marag na kalimot to po basta kay pag humagdino guys kung wa ko makalimot guys bitaw ka na sa wala pa mga kalag-kalag guys is isawot na namo ni ilagaw ni Kevin niya siya na lang among sakyan pauli dire kay aron dili na sa mahago o para usiris kay hako ba siya putong maghuwat-huwatag series na dugay bitapod mo kuan dugay ta kasakay so amo na lang siya gi sabot amo na lang siya gipakyaw kay para di na sa may mahago mo na nisugot man pud siya mo nang ladbabao lang siya doon aring Sibelia. So as you can see guys, makita niyo sa video nga na-adjure mga tourist spot there sa Sibelia. Labi na katong nilabyan niya si Patton Twin Hanging Bridge o kaning Dream Falls kani sa Sibelia ni guys. Kung gusto niyo mo ari guys, so ano ka balaka? Mas okay kung mo damang sakyanan kay aron di mo lisod. Total, dapin naman sa nagkastada. So pasensya kayo guys kung banha kayo akong background. Kay dire man gud is hulay ka ng minaw nga lugar ba nga maka voice over tag malinawon. So naka-familiar ba mo aning lugar guys? Kanin daghan kayong kahoy. And then aning napita guys is arang bugnawa sa mga nakadoong na dinhi. So makaibaw mo kung saan yung lugar o sa kanindot yun ni picturean kanang kita na mo photoshoot pwede mo ani. So karon guys is na labian mo is daghan pa yung turista nga mo anhi kay iskay magudang view guys kay landong siya and then kanang iyangan ba nasapto jud po ang kanang pag tanom sa mga kahoy bitaw nga mura siya na sa pangalan na murag na yung pinataas kung sa yung pinataas wood pataka ang kahoy ha bitaw guys mas maayo tong kamay mo anhi dire kay mapa-appreciate mo sa view sa Bilar Man-Made Forest. So kani guys is na po mi tourist spot nga nalabyan. So manamta sa Man-Made Forest. So pag man sa Man-Made Forest guys is makita ninyo ning kani Tertiary Sanctuary. So ana guys is wala pa ang puko pasud diha. So nindot dahil na sa sud. So banhalap kong manok. So pasensya na kayo guys kay kanang banha kayo ang background. So sa dahil lang guys masabot man sila kong tingaw. So mao din ni public market sa Bilar guys. Kana sila. Nice man po nila merkado guys. So kani akong video guys is ako na hindi fast forward kay basin niya mang-load akong cellphone ma full storage siya ning dapita murag maipit jud ta ani ay. Aw ipit oy. So nilabay na po mi diri sa Bilar nga church guys. So sa tanan na po ni simbahan na guys is murag naguba ni sa una. So karon is i-renovate nila. Napiskan siya ka ng purma. Tuwa na nalubat na akong cellphone na so di na may karon sa batuan guys. And then mo nila ang merkado. So nabago na sa din ang merkado karon guys kay di bagyo mo nagyagyan puglino. Kasagaran manggod nga public market diri sa Bohol guys is ipang renovate kay tungod lagi naguba sa bagyo sa linog. So di anami sa Carmen guys. And then ako videohan ang Chocolate Hills kung sa nindot. So first time na kong nakaanha guys is nindot yun siya nagtukad ni mo kay makita ang tanang view sa ubos. And then dito sa entrance guys is natural yung baligyang mga sanina, mga short, tuguban pa, mga souvenir. So diri guys is kanang paduna ni sa Carmen guys. So layo pa ni sa mong ulian.
Actually, kami na din siya guys, naunsa naman tani gawis over. Marami na tang nakalimot, tuan na pimanok ko banha. So mo ni ang entrance pa dun sa Chocolate Hills guys. So mo, anak ka kung wala dyo kay dalang sakinan mo, bakta so kag pwedeng ladyo So, magdadyo kag motor o sakinan guys kay para dali na ka mabot sa Chocolate Hills kay tukaron pa kayo to. So, mao na si Amel guys, pwede yung katuga ng bata. So, ni mata lang nakakong ignan niya, hapit at na maabot B. So, bisag ladyo pagod. So, mo kanina na mi sa sentro sa Carmen guys. And then wala mong hapit sa Mercado kay lagi kapahatod ko guna dito sa bahay kay lagi ka rin biyahe lagi kapoy kadyo. Unja na po ko'y bata nakabok gidala. So mao din ang plaza persimbahan sa Carmen guys. So nindot kaadyo ani konting Pasko na kay daghang kayong musida sa kahoy mga series bitaw na mga lights. So mao niya ang simbahan sa Carmen so din kami kikasal sa kumbana guys, charot lang. Sa tinuod bitaw guys, now mag voice over ko magunahuna pa kung usay akong isulti mga pila ka oras kay kanila di mahutang tag storya. So kita mo to guys, mo to ang bagong eskwelahan diri sa Carmen College. So gitukuran sa munisipyo o eskwelahan kay basin ladyo ano pa mo estudyante o eskwela dito sa Baiso kay bilar pa man ladyo po man ang bilar dire. So ang nakanindot diri dapit guys is tuol ang mga putasan kung gusto kong putas so diri na di daghan na maligi ang mga putas dire. So nanawag di akong bana ko guys na dili daw may palitsuon nito sa bay kay dito may palitsuon sa bay nilang mama sa iyang kanang ginikanan. So dito na lang mi dito guys dito sa siyento so ato kon mi maniog to. So kita mo itong labyan na to guys na blue katop. So mo to islahan sa BLT guys. So medyo mingaw ka adyo ato kay gamay ra estudyante na eskwela dito. And then so hapit na may maabot sa bay sa akong lugangan guys. And then pakiton mo na ko asa dapit. So at ba sa bay sa akong lugangan guys is aron na ko ang kabasakan. So iski kayo na o kadang matamnan na kay magenggen lagi na guys. So dara guys ni ambot na mi guys mo na lang bay. Pwede niya pa minipuyo guys bago pa minaminjo. So dara guys tip alam ni paya si iramahan na kita si anak guys. So naala pwede dyan niya nga kakuslako sa iyang anak. So dili na ko kutab guys and see ya. Bye!